Atong kumustahon karon ang sitwasyon sa Mindanao. Live nga mo balita ang atong News 5 stringer nga si Christian Dumabok na siya karon ga monitor sa Zamboanga City. Christian, good afternoon nimo. Kumusta ang weather karon diha sa Mindanao? Ako sang pangutana, daghan ba gihapong gibahaan diha? Yes, maayong adlaw, Chiki. Bisan nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Inday, padayon gihapon ng epekto sa enhanced habagat sa dagang bahin sa Mindanao. Aduna gihapoy mga lugar nga gibahaan og delikado pa ang sitwasyon sa ubang komunidad tungod sa padayon nga pag-ulan o posibilidad sa kalit nga pagbaha o landslide. Christian, kanus adi ay nagsugod ang pag-uwan diha tungod aning enhanced habagat ug asa nga mga dapit ang pinaka-affected dinha? Yes, Chiki, nagsugod ang padayon og kusog nga pag-ulan ni adtong Hulyo 7 katong Martes tungod sa enhanced habagat nga gipalig-on sa Bagyong Inday. Lakip sa lagbing grabeng naapektuhan ang malapatan sa Rangani, Calanogas ug Malabang sa Lanao del Sur, Malay-Balay sa ug Valencia sa Bukidnon, Tayanan ug sa Maguindanao del Norte o kaning sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, diin adunay mga landslide o flash flood. Oo, Christian, so far pila nakabuok ang casualties dinha ug naa na ba yung mga namakwit? Yes, base sa pinakabagong datos ganina gani alauna sa hapon, Hulyo 11, 24 katawo na ang kumpirmadong namatay samtang 8 pa ang padayon nga gipangita ug napulo ang mga namatay gikan sa landslide sa malapatan sa Rangani, napulo usab sa Calanogas, Lanao del Sur, diin usa pa ang wala gihapong makiti. Adunay usab tig-usa ka namatay sa Talayan, Maguindanao del Norte ug Malabang, Lanao del Sur. Samtang duha ang namatay sa Bukidnon. Sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, 7 katawo ang nawala human maanod sa flash flood nga mitabon sa upat ka balay. Ug padayon karon ang search and rescue operation sa mga apektado nga lugar. Oo, naa na ba yung mga hinabang nga nangabot sa affected areas kay ang sunod nga pangutana ana unsa may mga tabang nga pinakakinahanglan karon sa mga residente dinha? Yes, padayon ang paghatod sa relief assistance sa mga lokal nga pagamahanan sa Office of the Civil Defense ug sa uban pang responder agencies ngadto sa mga naapektuhang komunidad. Apan ang labing gikinahanglan karon mao ang pagkaon, limpyo nga tubig, tambal, temporaryong kapuy-an ug ang dugang nga rescue ug relief support. Ilabi na sa mga lugar nga lisod pa maabot samtang nagpadayon usab nga pagpahimangno ang mga otoridad sa publiko nga musunod sa evacuation orders ug magbantay sa official nga weather updates ug likayan ang pagpabilin sa mga dapit nga delikado sa landslide o flash flood. Sige? Maorasan na ron, happy weekend nimo. Daghang salamat, Christian Dumabok, News 5 stringer gikan sa Zamboanga City.